kita karon magsugod kita sa bagong serye. Nahuman naman ta sa atong serye atong last December. O kani ang atong bagong serye nagsubay ni sa Ebanghelyo ni Mateo. O kini giuluhan ang hari ug ang iyang gingharian. Mao ni uluhan nato mga igsoon sa atong bagong nga serye karon. Ug giawhag ko ang tanan sa pagbarog, ug giawhag ko usab ang nagtan-aw sa live karon. Kung mahimo kamo mo barog agi pagtahod ug pagbasa sa pulong sa Dios. O kini taas-taas man ni nga sitas mga igsoon. Sa akong pagbasa niini, kay balo ko nga mausa na inyong bation. Magsugod ta og basa sa Mateo kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 17. Atong dunganan pagbasa mga igsoon. Nangingon dinhi sa 1, ang listahan sa kagikan ni Jesucristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, ug si Isaac ang amahan ni Jacob, ug si Jacob ang amahan nila ni Juda, ug sa iyang mga igsuong lalaki. Ug si Juda ang amahan nila ni Perez ug ni Zerah, gikan ni Tamar. Ug si Perez ang amahan ni Esrom, ug si Esrom ang amahan ni Aram. Ug si Aram ang amahan ni Abinadab, ug si Abinadab ang amahan ni Naason. Ug si Naason ang amahan ni Salmon, ug si Salmon ang amahan ni Boaz kang Rahab. Ug si Boaz ang amahan ni Obed kang Ruth, ug si Obed ang amahan ni Jesse. Ug si Jesse ang amahan ni David nga hari. Ug si David mao ang amahan ni Solomon sa asawa ni Urias. Ug si Solomon ang amahan ni Rehoboam, ug si Rehoboam ang amahan ni Abias. Ug si Abias ang amahan ni Asa, ug si Asa ang amahan ni Jehoshaphat, ug si Jehoshaphat ang amahan ni Joram, ug si Joram ang amahan ni Usayas, ug si Usayas ang amahan ni Jotam, ug si Jotam ang amahan ni Ahas, ug si Ahas ang amahan ni Hezekias, ug si Hezekias ang amahan ni Manase, ug si Manase ang amahan ni Amos, ug si Amos ang amahan ni Hosayas. Ug si Hosayas ang amahan nila ni Hikonayas, ug sa iyang mga igsuon lalaki sa panahon sa pagkabihag ngadto sa Babilonia. Ug tapos mabihag ngadto sa Babilonia, si Hikonayas mao ang amahan ni Silatil. Ug si Silatil ang amahan ni Zerubabel. Ug si Zerubabel ang amahan ni Abiod, ug si Abiod ang amahan ni Eliakim. Ug si Eliakim ang amahan ni Azor. Ug si Azor ang amahan ni Sadok, ug si Sadok ang amahan ni Akim. Ug si Akim ang amahan ni Eliod, ug si Eliod ang amahan ni Eliasar, ug si Eliasar ang amahan ni Matan, ug si Matan ang amahan ni Jacob. Ug si Jacob ang amahan ni Jose, nga bana ni Maria, nga mao ang nanganak kang Hesus, nga gitawag og Kristo. Busa ang tanang kaliwatan sukad kang Abraham hangtod kang David, napulo og 4 ka kaliwatan ug sukad kang David hangtod sa pagkabihag ngadto sa Babilonia, napulo og 4 ka kaliwatan ug sukad sa pagkabihag ngadto sa Babilonia hangtod kang Kristo, napulo og 4 ka kaliwatan. Magampo ta mga igsoon. Langit nung amahan, gamahanan, balaan ka nga Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Angayan ka o Dios sa among pagdaig ug pagsimba. Ug Lord, nining haponon tuguti nga muduol kami kanimo, pinaubos ang among kaugalingon ug among kasing-kasing. Ug salamat Ginoo sa imong kamaayo sa among kinabuhi, sa imong grasya, sa imong gugma ug kaluoy nga imong gihatag kanamo. Nining haponon Lord God, tuguti kami Ginoo nga makaduol kami ug makapangayo kanimo og kaalam aron sa among pagpamati sa imong pulong nining haponon, makabaton kami kahibalo sa mensahe nga imong ipadangat kanamong tanan. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan, kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among Ginoo. Amen ug amen. Manlingkod mga igsoon. Kinsa may wa ko tasi ato atong gibasa? Hapit ko maot dis hangin. Pero kani mga igsoon sa akong pagtan-aw niini daan nga maong sitas nakaingon ko unsa may labot
unsaon nato ni paghimo og sermon. Salamat sa Ginoo kay naatay makugihon kayo nga ato ang pastor no nga mo say naghatag nato og pinaagi sa lamdag sa balaang espiritu. So ang uluhan ni ato ang sermon, ang ganiha ang uluhan to sa ato ang serye, no? Karon ang uluhan ning sermon ubos na ining maong serye mao ang labaw pa sa mga pulong. Giuluhan kini tungod kay kitang tanan labi na karon nagkinahanglan og pagsalig sa Dios sa panahon nga walay kasiguruan. Di ba? Kinsa may sigurado nato dinhi sa atong panahon karon? Wala. Wala. Adunay usa ka Dutch experiment gihimo. Diin ang pipila nga nalakip sa maong eksperimento nakadawat og 20 ka electric shock. Nakasuway na ba mo na electric shock? Wa pa. Nay outlet din. Kuan kana bang murag makalitan ka makurintihan ka pero di na siya makamatay, no? Makuyawan lang gyud ka. Nya medyo tung ukusog magani, maluya jud ka. Kay ako nag-sideline masagog pang install og mga balay kurinti sa una nya daghan sa ko kurinti. So musay maluya, mawa akong kusog pahuway sa ko karon makapadayon. Ing ana. So mao ning eksperimento di na pipilangang naglakip sa maong eksperimento makadawat og 20 ka electric shocks. Gibahin kini sila sa duha ka grupo, sige himo, duha ka grupo. Ang unang grupo gisultihan nga sila makadawat og 20 ka kusog nga electric shock nga magsunod-sunod. Intense. O kusog yun, di makamatay noon pero makuratan juga. Ang ikaduhang grupo gisultihan nga makadawat lang sila og 3 ka intense shock, electric shock. Og DCCT ka mild electric shock. Kita na to. Ang una 20 pero puro kusog. Ang ikaduha tulo ra ang kusog apan DCCT ang hinay. Apano ginahinam lang sila kay dili sila masayod kung kanus amo abot ang strong electric shock. So panalitan ikaw giingnan ka kamo tulo ra ang inyong kusog nga masuwayan nga electric shock. Nya DCCT ang hinay. Pananglitan og hinay ang naguna. Unsa may sunod nimo bation ni bakulbaan ka kusog naman sa siguro ni sunod hinay na pud kusog wa ka kay balo. So wala gyud kasiguruan kung kanus amo abot ang maong kusog. O ang resulta sa eksperimento makatingala tungod kay ang ikaduhang grupo mao ang labing gipaningot, gikuyawan, gikulbaan. Pag maayo itandi sa unang grupo nga mao unta ang nakadawat og 20 ka electric shock. Intense shock. Apan ang ikadang grupo nga tulo lang ka intense shock og DCCT ka hinay mao na hinuoy gikulbaan, gipaningot, gikuyawan. So ang konklusyon sa mga tigduki-duki nini ang nag-eksperimenta ni mao nga ang kawalay kasiguruhan mao hinungdan nga sila dili mahimutang ang gibati tungod kay wala sila mahibalo kung kanus ang musunod ang dagkong kakurat. Sama na to. Sige lang tang kuratan, no? Naamay akong masundan diha sa kyanan ay gibutang diha nakasulat no walay kurat tuo bagod ko ana. Kita lang gani ug-ok makuratan. Makuratan gani makita ug-ok. So kadaghanan nato nga ang tinubdan sa hinungdan nga kita dili malipayon og puno sa kaguol sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi. Dili lang tungod kay wala kitay salapi. Apan tungod kay walay kasiguruhan ang atong ugma, bisan pa man ang unya ug ang sa umaabot. Mao na ang tinubdan sa kadaghanan nato nga kita magulanon o dili malipayon. Atong tanaw ng mahitungod sa walay kasiguruhan. Kitang tanan nagigbisog nini sa matag adlaw, di ba? Kanang way kasiguruhan kay balom gyud ta bisag unya wa hibaw, no? Karon nakakita mo nako unya di na. Di na lang kumusulti, kibalo na mo. No? Kitang tanan, nakigbisog din sa matag adlaw. Kining kawalay siguruan. Usay, mangutan nata, inubanan sa puno, sa kabalaka. Mingunta, unsa kaha kung wala nakitay kapanginabuhian.
Anong hilom kay mo? Wala mo'y kapangyarihan boy. Ay mo kabalaka ng Ginoo. Unsa ka kun mo kunhod pag maayo ang atong ekonomiya? Unsa ka kun mapakyas siya o kita sa gisaad kanato? Unsa ka kun dili nagayod kita makatagbo pa uhatagan og gigayon nga maminyo. Yung mga litawag dalaga na ba diya? Wa no? Okay ra. Puro din ni minyo. Sige lang. Simtita na, no? Unsa ka kung ang atong balatian wala na'y pagkaayo? Di ra ba na madagtok-tok? Unsa ka kung ang minahal sa atong kinabuhi mga wala? Unsa ka kung mawagtangan ako o kita og trabaho, maaksidente o mapurdoy ang atong negosyo? O unsa ka kung moabot ang panahon nga mag-inusara na lang gayud kita o ako? Unsa ka kung walay katapusan ang pagdumala nining mihugpa sa atong kahimtang kining pandemya tungod sa COVID? Unsa ka kung dili gayud kami tabangan o kabangon na pagbalik tungod sa paggunob sa bagyong Odette? Daghan kay nabiktima ni Odette. Pantay lang kang Odita ka. Unsa kaha? So dako kayong pangutana na sa atong kinabuhi. Kada adlaw matagtak na, matagutlo minguta. Unsa kaha? Buhatan ta kanta sige. Anyway, ang kinabuhi puno gayud sa walay kasiguruhan, dili ba? Tinuod na. No? Matag balita sa matag adlaw no, makadungog ta sa balita, mo makita tag balita sa TV, igo na kaayo, no? Puro walay kasiguruhan, puro katalagman, puro kalisod, puro kakuyaw. Wa pa gani kita hingpit nga makalingkawas sa bagyo, gibalita na kita, gibutan kita sa alert level 3 kun wa ko masayop. Mao pay pagsugod sa bagong tuig 2022 nagsunod-sunod na sad. Unsa naman sa kahay sunod? Unsa na lang kaha ang kahimtang sa mga umaabot nga buwan o adlaw karon tuiga? Unsa kaha? Dili na mawagtang sa atong hunahuna mga igsoon. Mao kini ang dili maayong balita. Niining kinabuhi walay kasiguruan. Matud pa ni John Ortberg, ang kawalay kasiguruhan may usa ka katalagsaong pahinumdom ni anang nagyaw-yaw nga gagmayng detalye nga kanunay natong makalimtan. Nga mao nga dili ako Dios. Nakalimot siguro ta nga dili ta Dios. Usay magunahon na tan hibalo ta sa atong ugma. Butan na to sa atong kasing-kasing sa atong nuna, dili kita Dios. Busa sa atong pakigbisog sa walay kasiguruan sa kinabuhi, kita angay mahinumdom nga ang atong Dios nagdumala sa mga walay kasiguruan. Kung anaa man kita sa kahimtang nga walay kasiguruan karon hinumdumi nga anaa ang Dios nagpaluyo ni ana mga igsuon. Mao kana ang maayong balita. Gani akong gingon, mao kana ang dili maayong balita. Karon ang Dios nagpaluyo kanunay ug nagdumala sa mga walay kasiguruhan. Ang pulong sa Dios naghatag og daghang pagmatuod ug paglig-on niini nga kita makasalig sa Dios taliwala niining kalibutan nga walay kasiguruan. Mao ni atong kadangpan, mao ni naghatag natong paglaom. Ug musugod kita sa pagtan-aw sa sinugdanan nga sa sitas o sa mga sitas sa Mateo nag-ingon ang listahan sa kagikan ni Hesukristo. Naa nato makita ang listahan sa kagikan ni Hesukristo. Kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Basin mangutana mo. Unsa may kalabutan sa kagikan ni Hesukristo sa mga walay kasiguruhan sa kinabuhi? Di ba? Sa atong gibasa nga sitas, daghan kayong pangalan, maglisod pa ganit taglitok. Kisa may ninumdum bisag usa, katong tagaan of sa usa lang ninumdum mo ato atong gibasa mga ngalan. Lisod, no? Nyagingon pag dinhi una ang listahan sa kagikan ni Hesukristo. Unsa may labot o kalabutan sa kagikan ni Hesukristo sa mga walay kasiguruhan sa kinabuhi. Sa atong pagbasa ganiya sa mga sitas tingali kadaghanan kanato walay nakita nga makahatag og interes, di ba?
Kay puro pangalan ang atong gibasa. Usa lamang kini ka puol. Boring kayo nga listahan sa nagkalinlain mga pangalan. Nga daghan ang wala mailhi o kaha wa gitay nailhan ug lisod pagayod kini paglitok. Namoy nailhan na to. Litok ko kausabi. Mo na atong kinaham. Mora gyud hinumdum salmon, tinuod natoy salmon. Salamat sis. Panayaw si Piata nga kini usa lang ka ordinaryo o boring nga listahan sa mga pangalan. Ang kagikan ni Jesucristo susama sa usa ka binuhat nga obra maestra nga makuti nga pagkagama nga nagpasundayag og daghang kamatuoran ug maghatag kanato og paglaom nga ang Dios adunay kasiguruhan. Mao ni hinungdan aga kay tang gibasa atong mga listahan tungod kay nagpaila kato nga ang Dios adunay kasiguruhan. Ngano man sigurado kita nga si Jesucristo adunay gigikanan. Dili ba? Say mo istorya matag storbot. Di mo nagikan ambot. So mao na. Taliwala sa mga walay kasiguruan naa ang Dios kanunay sa kasiguruhan. So karong adlaw maghisgot kitag tulo niini. Bahay ni ining kasiguruan. Una, mga importanteng butang kini atong timan-an. Ang Dios matinud-anon sa tanan niyang mga saad. Bisan pa sa pagkadili matinud-anon sa iyang katawhan. Mutuo mo na mga igsoon. Okay, wa pa mo mutuo, wa mo diri Adunay ikaduha, adunay bili sa Dios ang kadtong mga nataligaman ug nakalimtan. Moingon na tang kalimtan tas Ginoo pero gitagaan kag bili sa Dios. Ang ikatulo mao ni ang Dios miabot. Sumungutana na sa taon sa may labot. Ato nang makuha ron nato no. So ato kita sa una. Ang Dios matinud-anon sa tanan niyang mga saad bisan pa sa pagkadili matinud-anon sa iyang katawhan. Tingali adunay higayon nga ikaw makaingon sa imong kaugalingon nga mitalikod na ang Dios kanimo tungod sa imong kapakyasan nga imong nahimo. Dako na kay kog sala, gitalikdan ako sa Dios. Hindi natutulog ang Dios. Apil may kanta. Apan ang Dios matinud-anon bisan pa man sa atong pagkadili matinud-anon. Mao gini atong timan-an mga igsoon. Kay wala gyoy magpabilin nga tawo nga matinud-anon sa Dios. Ang atong faithfulness dili gyud igo sa pagkamaayo pagkamatinud-anon sa atong Dios. Ato makita sa asoy ni Mateo mahitungod sa pagkatawo ni Jesus nga wala kini magsugod sa mga pulong susama sa mga fairy tales, di ba sa una? Mahinumdum siguro mo nga sa inyong mga daddy ug mami, nanay ug tatay, mama ug papa, may istoryahan din minikatog fairy tales once upon a time. Ako, wadyo ko minumdum kay wagi ni istorya na ko. Nakalimot na siguro ko basing istoryahan ko sa kong papa. No? Anyway, tungod kay kini, dili usa ka asoy sa usa ka manindot nga sugilanon, nga mahimong ginama lang, ug dili tinud-anay nga nahitabo. Mo nang nagbasa kita sa daghang pangalan. Kay gipaila din ha, ipakita ko nato nga tinud-anay gayod, nga naa si Ginoong Hesukristo, buhi, nga nag-uban ka nato. Dunay gigikanan. So, apan gisugda ni Mateo ang pulong, ang listahan sa kagikan ni Jesucristo. Kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Kini nagpakita nga siya nag-asoy og matuod nga sugilanon sa kasaysayan. Kay nakita nato dinhi ang naamay kaliwatan. Sugdo na kay kaliwatan, na kay gigikanan. Di ba? Usa kini ka manindot nga balita og sugilanon nga matuod nga nahitabo og napatik sa makasaysayanon nga mga tala. Mga nahisulat na. Ato sa makita nga siya nagisgot og duha ka pangalan sa kasaysayan. David ug Abraham. Nagisgot mi kaniya sa atong igsuon din ha, bahay ni David ug Abraham. Dili kato among silingan ha. Katong si David nga dunay gisaad sa Dios. Ang duha ka mga pangalan nagrepresenta og duha ka pakisaad o covenant
nga gihimo sa Dios bahin sa iyahang grasya ngadto sa duha. Una, makita nato, una, kaliwat ni David. Ang Dios misaad kang David og gingharian nga hangtod sa kahangturan. Nga siya adunay kaliwat nga maghari hangtod sa kahangturan, pinaagi kang propeta Nathan. Ato nang mabasa sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 7:16, nag-ingon, ug ang imong balay ug ang imong gingharian himuong ligon hangtod sa kahangturan. Sa imong atubangan ang imong trono ligonon hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, nasayod ba kamo kun unsa kini hangtod sa kahangturan? Dili lamang kini ning kalibutan kundi ang hangtod sa kahangturan, hangtod pagid ngadto sa kaduhang kinabuhi sa eternidad. Mao na ang hangtod sa kahangturan. Gipakita ni Mateo nga si Jesus matuod nga kaliwat ni David. Busa si Jesus lehitimo nga manununod sa gingharian nga hangtod sa kahangturan. Gipasabot dinhi nga tinud-anay gayud nga naa si Jesucristo nga kaliwat ni David o kaliwat ni Abraham, kaliwat ni David nga mao ang manununod sa gingharian nga gisaad sa Dios ngadto ni Abraham ug ni David ang gingharian nga walay katapusan ug hangtod sa kahangturan. Makita nato unsa gyud katinud-anay, no? Atong tan-awon, so may pasabot aning kaliwat ni Abraham. Atong basahon sa Henesis 12:1 ug 2 nag-ingon, unya ang Ginoo miingon kang Abraham, lakaw gikan sa imong yuta ug gikan sa imong kadugo ug sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Bersikulo 2 nag-ingon, ug akong buhaton gikan kanimo ang usa ka dako nga nasod ug ikaw panalanginan nako ug himuong bantugan ang imong ngalan aron ikaw mahimo nga usa ka panalangin. Mao ni ang covenant sa Dios dito ni Abraham. Mabasa usab kana nato sa Henesis 17 o Genesis 49 nga ang Dios mingon nga pinaagi sa kaliwat ni Abraham mulapad ang iyang gingharian. Isubay nato Abraham, David, Jesucristo. Mao ni ang saad sa Dios. Busa sa sinugdanan pa lang ang mga pulong sa sitas ni Mateo, siya nagsulti kanato nga walay aksidente sa kasaysayan. Wala na tuyua, walay aksidente, kundili gihimo na sa Dios. Ang matag detalye sa karaang tugon, sa sinugdanan pa lang nagtudlo ngadto sa hari nga umaabot. Diin mao kini ang karon nga gisgutan ni Mateo. Kinsa man kini? Si Kristo, kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Mao na makita nato diha. Mga igsoon, ang Dios matinumanon sa iyang mga saad. Walay saad nga gipakyas ang Dios diri kanato. Sa ato lang ng pagtanaw nga gipakyas ta sa Ginoo tungod kay gahi lang tag-ulo. Nahibalo ang Dios kun unsay buhaton niya lang kanato tungod kay nasayo sa umaabot. Unsay maayo kanato, mao na iyang desire siyang kasing-kasing nga kitang tanan madala ngadto sa iyang gingharian, way mahabilin siyang mga binuhat. Apan kapila naman ta makadungog niini nga kamatuoran, di ba kadaghan na? Aduna pagidaghang mga bersikulo sa kasulatan nga nagsulti nga ang Dios mutuman sa iyang saad. Nabasa na ninyo, di ba? Atong tan-awon sa Timoteo 2 o 2 Timoteo kapitulo 2:13, unsa may giingon dinhi? Kung kita dili matinumanon, siya magpabilin nga matinumanon kay siya dili man makalimod sa iyahang kaugalingon. Ato makita ning mga bersikulo. Unsa ka maayo ang Ginoo. Sa dili ta matinumanon siya mutuman gayud sa iyang plano sa kinabuhi nato. Kung kita isip Kristohanon ug naglakaw dinha sa Dios, kini na mapamatud-an sa atong mga nasinati sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Nakasinati ta, usay ato lang ibaliwala. Tungod kay kita malimtanon kayo. Nakalimuta, nga gahapon naglisod ta, nakalusot ta karon. Nakalimutan nga atong pizza 16 birthday sa akong asawa mao gipahugpa sa bagyo dito sa balay. Pero giluwas ta sa Ginoo, giluwas bis Ginoo. Save me. Importante ang kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga daghang mga kaigsuonan nakatagamtam usab sa kabangis ni Odette apan giluwas sila sa Dios. Mao nga kining unang bersikulo sa Mateo nagpahinumdom kanato mga igsoon ug pagmatuod sa pagkamatinud-anon gayud sa Dios.
Bisan unsa man ang kahimtang nimo karon, hinumdumi nga ang Dios kanunay nga matinud-anon sa iyang mga saad. Apan gawas lang nga dili angay nato kalimtan kining kamatuoran. Unsa masad ang atong gibuhat human kita masayod o makahinumdum niini. Unsa may atong gihimo? Nasayod ta nga ang Dios matinud-anon kanato. Unsa may atong gihimo? Adunay sugilanon basi susama kita niini usa ka basketball player nga si Ricky Henderson. Siya nakadawat og usa ka cheque nga nagkatidad og usa ka milyon dolyares, $1 million. Apan sa pagpangutana kaniya kung giunsa niya ang iyang cheque nga usa ka milyon dolyares. Kana na eh. Siya mitubag nga iya kining gikwadro o gibitay sa iyang bungbong. Unsa may kapusalanan, unsa may asa man ang bili. No? Hunom na unsay bili nga siya nakabaton og usa ka milyon dolyares nga tsike apan wala niya gamita. Sa atong pagkasayod ug sa atong pagginumdum sa mga saad sa Dios ug ang kamatuoran nga siya matinud-anon, susama kita nini moong player nga kutob lang kita sa kasayuran, human ato lang gikwadro o gibitay ang ato sa atong bungbong, ang atong nasayran, ug wala nato gikinabuhi. Di ba? Ay kung tanawag ingon ninyo, ana, dili biya ako ra, kita tanan. Sa sinugdanan, ug sa tibuok nga tala sa mga pangalan sa kagikan ni Jesus, nagpakita nga ang Dios nagdumala kanunay sa tanang panahon ug nagtuman o natuman ang iyang gihan-ay nga plano sa atong kinabuhi. Iyang gihan-ay. Ang Dios wala gayud mapakyas nganuman tungod kay siya matinud-anon sa iyang mga saad. Never nga napakyas ang Ginoo. Kinahanglan nga masayod kita niini, no? Usa adto ta sa ikaduha nga punto. Ang ikaduha, adunay bili sa Dios ang kadtong mga nataligam-an ug nakalimtan. Daghan kayong mga butang nga atong nataligam-an ug atong nakalimtan. Ug usay makaingon ta nakalimtan nata sa Dios. Nataligam-an nata sa Dios dili mga igsuon. Kita ang nakalimot. Wala nato mataligam-i ang kamaayo sa Dios tungod kay ato lamang nakita na sinati apan atong gibutang sa bungbong. Wala nato gikinabuhi. Sa makasaysayan ng panahon sa Biblia, ang usa ka tawo angay gid masayod sa iyang katribo. Sa unang panahon kinahanglan mahibalo ka kinsa imong katribo, kinsa imong kaliwat aron siya mulahutay. Ang estado sa usa ka tawo nagkalambigit sa kun unsa ang iyang kagikan nga mga kaliwat sama sa mga pari silang pagbalik gikan sa pagkabihag. Sila angay gid masayod sa ilang mga kaliwatan aron sila tugutan nga mga lagad sa templo. So ang nahitabo mga igsuon, human sa pagkabihag dito sa Babylon, gipapauli na sila. Ang katong mga tao nga wa kaila ilang kaliwatan, nagsige na lagsuroy-suroy. Apan ang katong mga tao nga nakaila kundiin sila gikan, kinsa ilang kaliwatan, gipabalik sila sama sa mga pari nga gipabalik sa ilahang trabaho o sa ilang mga buluhaton. Ang mga papanag-iya o mga propiedad nakadepende sa kaliwat. So mao di ay nga nagibasa ta daghan kaayong mga tao, mga pangalan sa tao nga atong gibasa. Unya ato rang nahibaw-an na hinumduman ang salmon ra gyud. Ang tao sa kapanahunan sa Biblia kung walay kagikan susama sa panahon nato karon nga wala kay usa ka katawo nga wala kay passport, mura kay ingon anak, kulurom ka. Wala kay passport, wala kay ID, NSO, PSE, uban pa. Mga identification card. Wala ka mailhi. Dugang panini sa karaang panahon ang dominante mao ang lalaki. Kung mo hisgot o maghisgot na og mga kaliwat og estado, ang mga babae minorya lang sa katilingban. So, second na gyud, ikaduha ra gyud ang mga babae. Ang una gyung gitagaan og labaw nga bili,
ang mga lalaki. Ug imong mabasa dito sa kaliwatan, makita nimo nga puro lalaki, amahan, amahan, amahan. Isaidbit lang ang inahan. Wala gyud mag-una. Panatong makita din sa talaan sa kagikan ni Hesus, adunay mga babae nga giapil pagsulat ang ilang mga pangalan. 5 ka babae ka mga pangalan sa mga babae o kung susiyo nato ang nagunang 4 ka mga babae nga natala, mas labaw kini nga makapatingala nato. Kinsa man kini sila? Una, si Tamar. Kinsa na kailan ni Tamar? Nagbasa sa Biblia. Dili ang anak ni David, apan siya umagad ni Huda o Juda, nga igsuon ni Joseph o ni Joseph, nga anak ni Jacob. So sa ato pa, umagad siya. Umagad ni Huda. So kinsa man ni siya? Siya nagbisti og sama sa babaeng bayaran. Ug naghaylo sa iyang ugangan nga mao siya nga nabuntis. Unsa man ni? Siya nagunay. Mo ni gitawag incest. Apan siya nahiapil sa tala, sa mga linya, sa mga listahan. Ngano man ato nang matubag unya. Ikaduha, si Rahab. Nakaila na kamo kaniya. Sa nakaila niya, siya bantog sa pangalan nga usa ka babaeng bayaran ug siya usa ka kanaanhon. Apan siya usab nahiapil sa mga listahan sa kaliwatan. Ang ikatulo, si Ruth. Siya usa ka talahuron ug kinaiya apan siya usa ka Moabihanon o Moabites. Kay balo mo unsa ni mga Moabites? Under the course, mo ni sila mga gipangtunglong mga tao ug kaning mga tawhan na dili gud mga Dios nun. Laktod pagkasulti, dili ni sila maayo nga mga klase sa tao. Ug nasayod kita sa sugilanon nga siya gipakaslan sa usa ka Hudiyo nga usa kini ka iskandalo niadtong panahon na. Nga makigminyo ang Hudiyo sa dili mga Hudiyo. Apan si Ruth nahimong apuhan sa tuhod ni David. Patingala. Gigamit sa Dios. Ug siya ni apil usab sa tala sa mga listahan. Arita sa ikaupat. Kinsa man ni ikaupat? Ang asawa ni Urias. O Urias. Kung atong tan-awon, nganong dili man sa iyang pangalan nga Bathsheba ang pagasulti ni Mateo. Unta gibutang ni Mateo si Bathsheba. Wala niya giingon nga ang asawa ni Urias. Kita makaingon nga sa mata sa Dios, siya asawa gihapon ni Urias. Bisa pa man nga si David nang hilabot sa kaminyoon sa lain, ug bisan pa man nga ang asawa ni ini, iyang giangkon, asawa ni Urias, giangkon ni David, apan ang babae giila gihapon nga asawa ni Urias. Ang matuod nga bana. So gatong tan-awon ngano wala hinganli ni Mateo nga Bathsheba. Tungod sa mata sa Dios, dili niya asawa si Urias, si Bathsheba kundi asawa ni Urias. Kay atong nakita iya kining gikuha sa di maayong pagkakuha. Ug sa kagubot sa iyang nasudlan nga kahimtang, siya ni apil usab sa tala sa kaliwatan ni Hesus, di ba? Na apil gihapon siya bisag wala siya hinganli apan giingon dinhi nga asawa ni Urias. Wa may lain si Bathsheba. Upat ka mga babae, ingon ta, upat ang labing dili angay unta nga mga babae. Tulo ang hintil, ug nalambigit, ug buhat, nga questionable kaayo, ug ang moralidad. Questionable usab. Duha, ka nakahimo og buhat sa babaeng bayaran, usa, nakahimo og pagpanapaw. Una-una angay ba natong ikapasigarbo? Makapasigarbo ka ba kung kinsa o kini sila anaa sa tala sa imong kaliwatan? Pananglitan lang. Pag abot sa imong linyage, nakita nimo sila. Mao din ni klasiyas mga tao, mong kaliwat. Apan sila anaa sa tala sa kagikan Hesus. Di ba? Grabe. Ug ayaw kanimti usab nga ang mga lalaki nga naa sa tala, sama ni Abraham,
si Isaac, si Jacob ug David, sila usab adunay nahimong dagko kaayong kapakyasan at tubangan sa Dios. So ang gipasabot nini mga igsuon, bisag unsa ta ka makasasala, bisag unsa kadako ang atong kapakyasan, nahimong atubangan sa Dios, gihatagan pa kitag bili sa Dios. Sa tinud-anay, kining mga pangalan nga nasa tala atong makit-an ang labing dagkong makasasala. Unsa man ang ilang gihimo, pagpatay, pagpanapaw, prostitusyon, idolatry o idolatriya, pagpanikas, pagpanlimbong, pagpangilad, murag naa na tanan. Ang tanan nga ingnon nato nga dagkong sala. Pangutana, ngano nga gigamit pa man sa Dios kining mga tawana? Buot una-unaon wala na kinanglana sa Dios. Wala na kinahanglan ang Dios kanila. Mahimo gayud unta nga iyang ipadala diretso ang Mesiyas. Dili magagi kanila. Apan ngano man nga gamiton man sa Dios ang susama nining klase sa mga tao. Apan ngano man nga gamiton man gihapon kita sa Dios, kita nga labing madudahon, huyang ug mahadlokon. Kisa may iisang kamot nga wa gyud makasuhay magduda. Kitang tanan mga igsoon. Kisa may dili huyang nato. Dili mahuyang ha. Kisa huyang nato dinhi. Kitang tanan huyang mga igsoon. Kisa may isog. Kanang dili mahadlok. Muna akong gingon, mahadlok ni ok-ok. Unsa pa ka ang atong katalagman nga atong gisigubang. Atong tanan ng bersikulo 16 sa Mateo 1, nagaingon, og si Jacob ang amahan ni Jose nga bana ni Maria nga mao ang nanganak ang Hesus nga gitawag o Kristo. So atong makita ang katapusang pangalan sa maong tala mao ang pangalan ni Hesus. Nahimutang adto ang last o ang katapusan ang pangalan ni Hesus. Ug wala nay lain, wala nay gisunod, wala nay gisumpay, wala nay gipuno. Tungod kay wala nay lain pang kinahanglan ug natuman na ang plano sa Dios. Pinaagi ni atong gibasa nga daghan kayong pangalan. Ang kagutom sa Ehipto, ang pagkaulipon, ang paglatagaw sa kawanangan, ang pagkabihag ubos sa Babylonia, ang mga mipatay og tao, mga limbungan, mga bayaran, mga mangingilad, mga mananapaw ug uban pa nga nahimo sa mga tao nga anaa sa kaliwatan sa anak sa Dios. Dili makapugong ug makababag sa pagtuman ug kadaugan sa plano sa atong Dios. Kutas. Pero dili kana makababag kung unsay plano sa Dios sa atong kinabuhi. Pahinumdom lang mga igsoon, ayaw kahadlok kung unsa ka kadautan. Kay ang Dios andam ug tagana mo pasaylo kanimo. Muhugas sa tanan nimong kalapasan. Siya lamang atong paglaom. Ug walay kapildihan ang Dios. Dili gyud mapildi bisan pa sa ubang mga butang nga makapalain o makapasakit kaniya. Ug mao ni ang tubag sa pangutana, ug nganong gamiton pa man kita sa Dios kay tungod siya mahimong magpanlihok pinaagi kanato bisan kita dili angay. Baliko nako mga igsoon. Nganong gamiton ta sa Dios? Ang tubag sa pangutana o nganong gamiton pa man kita sa Dios. Tungod siya mahimong magpanlihok pinaagi kanato bisan kita dili angay. Kisa may angayan. Lagi mo tanaw na ko kay labaw kung di angayan. O siya madaugon sa kanunay. O siyang paggamit kanato kita ni apil sa iyang kadaugan. O nakasinati o nakadawat sa kadaugan pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nakasinati kita ug nahiapil kita sa kadaugan tungod sa iyang kamatayon diha sa krus. Mao kini ang dako kaayo nga maayong balita. Siya mihimo sa butang nga alang kanato nga kung pinaagi sa atong kaugalingon dili gyud nato mahimo. So kinsa may naghimo, kinsa nagtapos, kinsa nagtiwas ang Ginoo.
Mao nagingon sa pulong sa Ginoo nga kung siya magsugod og maayong buhat diri kanato, iya gayud kanang tapuson hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan, iya kanang humanon ug unsay iyang plano sa tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi o kanako. Atong balikon ang una nga importante nga punto, ang Dios matinud-anon sa tanan niyang mga saad, bisan pa sa pagkadili matinud-anon sa iyang katawhan. Ang ikaduha, adunay bili sa Dios kadtong mga nataligaman ug nakalimtan. Adto ta sa ikatulo. Ang ikatulo mao kini, ang Dios miabot. Sa Mateo 1:22-23 nagaingon, kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa usa ka ulay magsabak og mga anak ug usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan tawgon og Emmanuel. Ang kahulugan, ang Dios uban kanato. Mo ni katingalahan kayo nga sa sinugdanan sa Mateo, kita gisgutan mahitungod ni Jesus nga Emmanuel, ang Dios uban kanato. Ug sa katapusan sa bersikulo sa Mateo nga atong makita o mapalgan sa Mateo 28 nag-ingon si Jesus mismo. Atong tan-awon Mateo 28:20. Nag-ingon siya, ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa panahonan, sa kapanahonan. Gitawag siya og Emmanuel. God is with us. O ang Dios uban kanato. Ug iyang gipamatuod sa katapusang bersikulo sa Mateo, nag-ingon siya nga ako mag-uban kanyo kanunay hangtod sa katapusan sa panahonan. Anaa siya kanunay gikan sa pagsugod hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Mao kini ay nagmatuod sa kasing-kasing sa Dios nga nagtinguha nga maguban kanato kanunay. Mo ni ang tinguha. Ang iyang presensya ana kanunay, no? Dili kita niya biyaan. Kini atong makita nga ang Dios dili gayud kutob lang sa mga saad. Dili lang kutob sa mga pulong. Apan labaw pa sa mga pulong. Siya miabot ug mianhi sa kalibutan. Sa una, ang pulong. Apan siya miabot. Ni puyo uban kanato, di ba? Amen. Atong tanahon, agi pagtapos adunay sugilanon. Pamilyar na siguro ang uban ni ini. May tungod kini sa kinabuhi sa duha ka tawo. Nga di nakabaton sila og relasyon, gikan pa silang pagka high school, nag-edad og 17. Ang lalaki o ang babae 15. So sa kadugay silang relasyon, dili na nato ikapangutana nga sila naminyo gyud, butang nato. Pero upat ka tuig ang milabay, ang babae nagtindog sa kusina at ubangan sa nagtipunog nga hugasan. Ug ang puya naa siyang tiilan. Wala gani siya kahipo sa mga diaper nga nasa sulok sila, usa ka suok silang balay. Apan sa iyang mga mata nagdagayday ang mga luha. Ug mibati siya og walay kasiguruhan sa hinungdan nga siya miabot siyang gihimo nga desisyon. Ug siya milakaw ug mibiya. So pagkagabi niya na mitawag siya siyang bana nga naglibog usab siyang gibati. Nangutana ang bana, asa man ka? Apan ang asawa, lahi ang gitubag, mingon siya nga, kumusta man ang atong mga anak? Ingon sa bana ko, nang imong gipasabot ko sila nakakauna, humana. Ug ako nasad silang gipakatulog. Apan sila, susama nga natingala, kung asa ka og unsa mani ang imong gihimo. Giputol sa asawa ang tawag. Gihang dayon. Apan kini ginahimo sa iyang asawa matag simana sulod sa 3 ka bulan. Manawag o mangutana apan mulihay sa pagsubay o pagtubay sa pangutana o panghangyo sa iyang bana. Sa matag tawag, balik-balik nga musulti ang bana sa iyang asawa nga iyang giatiman pag-ayo iyang mga anak. Wa mga bata og sila gimingaw na kaniya.
Ug siya balik-balik usab moingon kun unsa kadako ang iyang gugma ngadto kaniya sa iyang asawa. Ug naghangyo nga muuli na sa ilang balay. Apan ibutang sa asawa ang telepono kung maghisgot na niini. Dili ganahan maminaw. Ug miabot ang higayon nga wala nakagwanta ang bana. Siya migamit sa iyang tanan nga mga tinigom ug nanghuwam siya sa iyang asawa, ugangan. Asawa naman. Nanghuwam siya og kwarta sa iyang ugangan ug nag-hire siya private detective aron masubay kung asa gayud ang iyang asawa. Ug nakit-an kini sa usa ka baratuhon nga hotel sa Pikas Lungsod. Unsay gibuhat sa bana, nanghulam siya og kwarta aron misakay aron makasakay og nisakay og replano milugsong sa Pikas Lungsod ug gikan sa airport hangtod nga misaka siya sa ikatulong andana ngadto diin nagpuyo ang iyang asawa. Thrilling kayo. Pero binisaya sa thrilling. Ing. Ang bana gipaningot, gikutasan o gikulbaan sa pagpanuktok sa pultahan. Kay daghan kay nagduwa sa iyang una-una. Kinsa kay akong makita, akong asawa baka unas pare. Adi, labot na. Ang unsa kay gihimo sa akong asawa nganong wala mo gini siya muli, 3 ka bulan na. Niya may ibutang ang telepono ingon niya nga I love you. Di siya gana maminaw. So diyang pag-abli siyang asawa, siya nakalimot na sa daghan unta kaining iyaw-yaw siguro o isulti siyang asawa. Ang iyang gingon lang giniya, gigugma kita pagmaayo. Mora gyud. Daghan kay nagduwa siyang una-una. Siguro usa ang iyang pangutana kinsa iyang kauban din na nagunsa mo diha. Pero ang iya ra ginasulti, gigugma ko ikaw pag-ayo. Dili ka pa muuli sa balay. Kay biyaan ti dili pa ka muuli. Maayo kay ang pagpangutana, dili pa ka muuli sa balay. Ang pasabot niya nga manguli na ta sa balay. Kay ug ingnon niya, "Di pa ka muuli." Mingaw siya siyang asawa, yan ang gigugma, anak gina, iugmaan ang inyong mga asawa. Ug daw susama nga nahugno ang asawa ngadto sa makamot siyang bana, ug sila nagkuyog pang pamauli. Nanguli sila. So pipila pa kasi mana, una nakabaton og kaisog. Ang iyang bana, mangutana siyang asawa. Nganong wala mangyud ka muuli. Kapila na gyud ko balik-balik ingon nimo nga nahigugma ko, gigugma ti kapag ayo. Ug gimingaw pa gyud ko nimo. Pan ngano wa magyud ka muuli. Ang tubag sa asawa, simple ra gyud kayo. Tungod kay kaniadto mga pulong lamang apan ikaw miabot pagkanindot. Iya gid ang gihuwat nga literal nga moabot. Dili lang sa telepono maingon ka, I love you, love. Ang iyang gipangita, ang iyang personal ug siya miabot. Mo to ningon ang asawa, sa una pulong lamang apan ikaw miabot. Mausap ka na ang nahitabo sa mas labing maanindot nga sugilanon sa atong labing mahigugmaon nga Dios. Si Jesus miabot ug mipuyo uban ka nato. Unsa pa man ang inyong gipangita ug gikabalakan. Basahon sa Juan 1:14. Ningon dinhi ug ang pulong nahimong tawo mipuyo uban kanato ug atong nakita ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat gikan samahan ingon nga bugtong anak puno sa grasya ug kamatauran. Mao kanay saan nga gikan sa pulong literal gayud nga nagpakita ug nakig-uban si Ginoong Hesukristo diri kanato sa kalibutan. Mao na nga atong timan-an, una ang Dios matinud-anon sa tanan niyang mga saad. Bisan pa sa pagkadili nato matinud-anon ug dili ka matinud-anon sa iyang katawhan. Ay ikaduha, adunay bili sa Dios ang katong mga nataligam-an ug mga nakalimtan. Ug ang ikatulo, ang Dios miabot. Mao na atong gibasa sa Juan 1:14. Ang pulong nahimong tawo. Mao to yang asawa, gingon siya. Sa una pulong lang pero karon na anak ka. Nituo na siya. May igsoon ang kamatuoran o ang paglaom o ang hinungdan nga kita makapadayon sa pagpabilin nga lig-on. Sa pag-atubang, sa matag-adlaw, sa kapanahunan karon labi na nining pandemya,
nga labing daghang walay kasiguruhan. Apan dinha sa Dios hinumdumi nga aduna kitay kasiguruhan. Ang Dios nga uban og anaa kanato kanunay. Ang Dios nga labaw pa sa mga pulong mituman ug mutuman sa iyang mga saad. Ang Dios matinud-anon kanato. Og si Jesus miabot. Amen. Mao kana ang saad ug gasa nga gipamatud-an sa Dios kung unsa kita ug unsa kadako ang iyang paghigugma kanato. Si Jesus miabot. Magampo ta. O Dios, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo, Lord. Salamat nga imo kaming gipahinumduman, Ginoo, nga ikaw ang hari sa among kinabuhi. Nagampo kami, Ginoo God, Lord. Nga isip imong mga anak, Ginoo Lord God, ikaw magahatag kanamo, Ginoo Lord. Sa dakong paglaom nga among gikinahanglan sa among kinabuhi. Luyon ining mga panghitabo, Ginoo God, Lord. Nga makapaunlod ka na mo, makapawala sa amo ang kadasig. Himoa kaming lig-on, Ginoo. Pinaagi sa imuhang gugma o grasya diri ka na mo, Lord. Salamat, Ginoo, nga ikaw gayud matinud-anon sa among kinabuhi. Ug salamat nga ikaw, Ginoo, nagpapadayon sa pagtagbo sa among mga panginahanglan. Salamat ini kapunon, Ginoo Lord God, sa imong mensahe. Ngampo ako, Ginoo, nga among masabtan ang matagutlo sa among kinabuhi. Ang mga tudling sa imong mensahe, mapabilin sa among kasing-kasing. Nga mo kining pagapuyan, nga mong ikinabuhi. Salamat ining tanan, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, Ginoo. Amen.